Kung di akong earnings ba? 3 hours na po. 2,000? Wow! Ay, kalami ba sa Batsuan? Sana all. On the beat. Wala, siguro si Papa ba? Ah, nagkortato. Uy. Pa! Papa! Ano sa man? Lami ba kasi mong smile? Brag na kay tuyo ba? Dili maayo ba? Ah, dili man pa ka na. Smiling ang karon ba kay happy ko. Pero lagi gito yung ito pa kay ngayon daw allowance pa ba pang ready na or ang Valentine's bitaw pa. Sana all. Kay apit na pa doon na ba. Kasi nakimatag ba batson bitaw ka pa. Kami lang kami batson bitaw. Na. Ano ba? Si ready-ready uy. Busy ba kayo ng ready-ready? Wala magiging ka nag-ready-ready si mong mama. Ikaw pa ka, nawakay ka di? Ay, dili pa ba nang mag-ready ko ba kina pamaliton, papalit yung karton, pila, duway. Og segunsa pa na diha. Kay basing mahotdan ko pa ba? Dagan ra ba mi walay kadit? Ito ako ngayon. Parehan na oh. Walay kadit. Ay, ari si mama pa. Ikaw lang lagi isa diri. Di mong mama? Tuwan sila ng lalaki. What? Busy mo sigong magpabatsuan. Akala ko'y hanggang dulo. Busa ka mo! Ayaw mong pabatsman! Basin yung asawa na nasa silingan! Ay 20 oh! Palit og katol, tagsa tang duwa!